Ayaw gimugtuo mga ka-idol, mga kasama, nga dili ipahatag sa Pangulo kay mahurot lang og hatag-hatag. Mali na. Tawhanon ra kay na ang utok ana. Wa na kasabot sa iyang pagkatao. Wa na kasabot sa iyang pagkadiyos, sa iyang pagtuo. Kay kung nakasabot pa, nalata na nagbinasang malakya stress, muna nakaingon ko, wa gyud kasabot. Nga mo ingon man ta nga, ayaw ipahatag sa Pangulo kay malangan, ikaduha, mahurot lang hatag-hatag. Pag ingon gani nga, bubuan ko kung panalangin, walay igong kabutangan sa pagdawat, usa ang pagkahurot. Na mahurot siguro na gaway ikahatag, way ikabalik, kung kana, dili ipaabot sa inyo, dili ipaabot sa Pangulo. Be, pamalando nga ko no. Pag ingon nga wala na igong kabutangan sa pagdawat, mahurot. Yung saan mo pagsabot igsuon, binangga kong kaigsuunan. Unay hinuna ag pamalando nga kag diri mos amo di gina mo pasar ng katarungan na kung mo pasar maganina habilin ging sinilas. Daghang salamat.